man ka diha nga. Magtrabaho na kasi tanong unsong. Ay, magpatrabaho ba rin karon? Nag-ingon ba sa to gahapon ha nga magtanong man ka tagpinja. Ay, magpatrabaho man ito na mo. Dako, ba ito sila sinong unsong na ino ka ni Agi? Oh, kita na mo ta ato kutangsan. Kuyangan na ko, saan mo ka nanaingan? Ay, pastilan. Mga mga dyan na ako, kinaidya. Kinaidya, dili mo katayin yung mana sa una na unsa day ka. Dali, nakara, nakaugto na. Nakalimot ko sa sapatos lang. Sabi si nanay magsapatos, baka nga magtrabaho, pantanay. Sapatos, nakalimot ko sa Paibog-ibog na sa kana, ako wala man gani apot. Dili lagi ka, nakaon sa nilas, namitas na. Ay, tara, ta. Ay, sige, nay. Ay, sige, bitaw, nay, no? Dako mo itong sildo. Magtrabaho, tagtanong. Oh, ay. Nanaman na mo. Mayang buntag ng unsa! May buntag po, may buntag. Nang! Matrabaho ng inong! Kanangay mo pinja nga itatanong. Ara, kano Tara di ay, tara, dali. Ano ba, nay? Kakamauni, usa ka sa tanong usa. Oh, kana. Dali. Dili nga na. Oh, no. Kaya ato na lang. Ay, pagkarong-karong, diha, atsuha ng imong kusog. Kapay ba, nabit-bit ah. Ay, ma, di ba ito nga itong cute eh? Pardon, di. Aduha. Di ako na lumay daan para, be. Ikaw. Aga luja-luja diha. Luja ta. Sunod sakto magpaluja-luja ka. Nong! Oh. Dara lang pinya, Nong! Asa man may magsugod unsong? Diri na! Ako tong baon isip kay unsa tanos iro para may mga iro ng tagiron. Di ra ba ta libre kaon? Ay! Nay, gapoy nakaayo na yun ba? Tado. Ayan na, Nong! Sorry! Tado. Nay, tawag na ako ninong unsong! Nong! Siyempre kayo na ko isubuka. Pagdali diha kay basi mo uwana. Nato asunsong. Ay, kang buta! Nong! Sa kara ko tong lahi nga tulo ka buo kaya kung ituloy na sa susudan, iyaw kog manok. Nong, pila ka buhok ko, ano binong? Tulo ka buo. Nong! Wala pa, Nong, kay na... May butik yun, Nong! Tamo na lang ay. Kaya dyan ka nalawang nga, ba't akong kapuya? Sige, kapuy! Ba't kapuya? Sige, kapuan lang nga, po ka ikitrabaho. Di hasak din naman kay. Ato dito sa usyang at karon sunod adlaw. Makasunod ko trabaho kay mahawa naman tong iyang maid. Hindi na sa trabaho na, hindi na dali kong unsang. Tado, paminaw. Kasi ba na? Aron mahumani na tong dali. Atong ipang ato lang tamunag mga bato. Sige, na. Kay motorok ka nang gihapon ni. Motor, kami kaya panipinya na eh. Uy, motorok ka tag ibutang ras ka sa butang. Ay, Kaya mo mahamagdali. Itsan na ito na eh. Kumain yung pan. Kumana minong, kumana may trabaho no. Liko na bro. Ano unsong? Unsa din ang gikaon ng unsong? Ang tagal. Na. Hapon na. Ano yung mana yung tanom? Oh, humana na mo. Tanong ng unsong. Ya, gitarong ninyo. Kumana no. Gitarong, oh. Gitarong na mo. Gado na mo bangag. Lawom kog bangag. Saan sa kay sulod tamurod? Ay, oh. Kaya yung sulod.
Sundo ano ka? Kay muhapit lagi pud mo yun sa palengke kay palit mig isda. Yan yung sildo. Ya. Mo. Tagay ko anak kong palit. Balik mo mo niya. Lastik ko. Para magpatanong pa kung pinja. Tanawa. Yung lagi ko nimo nga bahalag mahagong ta. Basta na ko na kong tagsundo. Muli na doon. Oh, Dala na akong kahoy o kanang akong lubi kay ituno na ako ng manok niya. Isuglot na ako ng kahoy sa manok. Ano nagreklamo? Ano nagreklamo? Hindi na